Maayong buntag kanatong tanan mga kahigalaan o kaigsuonan niini nga kabuntagon. Aduna kitay pagasaluhan nga mensahe sa pulong sa Ginoo agig pagdasig sa matag usa kanato nining atong kasamtangang kapanahunan. Dinhi sa balang kasulatan sa Salmo 64 versikulo 4 ang pulong nagakanayon mga kahigalaan. Bulahan kadtong imong gipili aron magpuyo sa imong templo. Matagbaw kami sa mga maayong butang diha sa imong balay, sa imong balaang templo. So mo ni nga mga pulong higala igsuon nga ato ang pagasaluhan agig pagdasig sa matag usa kanato. So malapa sa alagad sa Ginoo nga sa King David ningon siya nga bulahan kadtong imong gipili. Wow. Unsa day kanindot igsuon nga isa ka sa nahimong pinili. No? How blessed you are, how blessed we are kung isa ta sa mahimong pinili. Gani diha sa election, no? Unsa ka lami kayo pamati sa usa ka kandidatura nga isa siya sa mapili, no? Nga mahimong nahimong candidate, no? Nahimo siya nga nagdaog sa iyang pagpapili ingon nga elected official, no? Sa bisan asa nga dapit nga posisyon. So lipay kayo kung pag-isa ka nga nahimong napili. How much more kung ang nagpili nimo mo ang Dios nga tuwa sa langit, na pagkalami kay paminawon mo nang ingon sa de bulahan ang kadtong imong gipili. So nganong bulahan, no? Tungod kay ningon sa diri aron magpuyo sa imong templo, no? Aron makapuyo bulahan tong iyang gipili. Aron nga makapuyo sa iyang templo. So kadto dayon iyang gipili niya aron magpuyo sa iyahang templo. Na unsa dayon ning templo? Kining templo mga kaigsuonan nagrepresentar ni sa presensya sa atong buhi nga Dios. So unsa ka importante o unsa ka lami paminawon nga mahimo tang makapuyo diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Gani ang usa ka alagad sa Ginoo nga nagasulat niini nga bahin, naningon siya diha sa mga salmo nga one thing I desire in the Lord, that I may dwell in the house of the Lord forever. No mo na ang iyahang giingon usa ka butang di ay nga iyang gitinguha sa kasing-kasing nga makapuyo siya sa balay sa tumbuhi nga Dios sa tibok niyang kinabuhi. Nagrepresentar na sa presensya sa ato ang buhi nga Dios. Wow. Inumdumi unsa ka inila bantugan unsa ka dato ang alagad sa Ginoo nga sa King David, pero bisan pa ni ana niingon siya, one thing I desire in the Lord, that I may dwell in the house of the Lord forever. Ngano nakaingon siya ni ana tungod kay lahi ra ang kinabuhi nga bisan pagpuno ka sa kwarta, puno ka sa kadungganan, ikaw ang inilan ni kalibutan na, pero kung wala ka sa presensya sa Dios mga kaigsuonan, lahi ra kaayo ang kinabuhi. Lamig kay ang kinabuhi nga naa ta sa presensya sa ato ang buhi nga Dios. So unsa may ang giingon diri? Unsa yang giingon? Matagbaw kami sa mga maayong butang diha sa imong balay. Wow. Kini di ay mahimo kang makapuyo diha sa balay sa atong buhi nga Dios. Kini di naa ka sa presensya sa Dios mga kaigsuonan. Matagbaw di ka sa mga maayong butang. Mo nang nagpili ang Ginoo og mga tawo nga gusto niyang papuyon sa iyahang presensya sa iyahang templo. Ang purpose niya aron ang kanang mga tawhana nga iyang gipili tagbawon niya sa mga maayong butang. Tagbawon niya sa mga maayong butang. Unsa maning mga maayong butang mga kaigsuonan, kahigalaan nga naara diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Daghan kaayo diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Atong hisgutan ning tulo nga mao'y pinaka-common kaayo mga kaigsuonan, kining kalipay. Kining kalipay mo ni gipangita sa daghanan kay mga tao
nagpakadato silang maayo na ning kamot ug mga kay lagi gusto nga malipay ang uban. Nangita og mga unsa diha barkada bisyo aron lang nga malipay. But kahibaw ka mga igsuon, kini nga kalipay nga gipangita sa mga tao na aras presensya sa atong buhi nga Dios. Mao nga niyon sa unang Pedro 1 bersikulo 8 ngadto sa 9, no nangita ka nahigugma kamo kaniya bisag wala kamo nakakita kaniya. Nituo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya. Busa tungod ni ana, no? Nakasinati mo og kalipay nga dili malitok sa mga pulong. Kay mao na siya ang pinaka gipangita sa tao kanang kalipay. Pero higalag igsuon wala na aning kalibutana. Wala na sa kwarta, wala na sa barkada, sa mga bisyo, wala na sa diha. Naalang na sa presensya sa ato ang buhi nga Dios. Unsa pa ikaduha? Kalinaw. Kining kalinaw isa ni sa gipangita sa mga tao. Lami kay ang kinabuhi nga naatas kalinaw, malinaw, lami kayo. Pero higalag igsuon kaning kalinaw nga gipangita sa mga tao wala ni sa bisan asa, wala sa kalibutan ningon si Jesus diha sa libro sa Juan 14 bersikulo Juan 14 bersikulo atong lantawon, no, bersikulo 27. Ingon siya, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw, ang akong kalinaw nga dili sa mga sa ikahatag sa kalibutan ihatag ko kaninyo. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. So kining kalinaw naalang ni sa atong buhi nga Dios, naa ni sa presensya sa ato ang buhi nga Dios, mga kahigalaan o kaigsuonan. Nya kining kalinaw nga naa sa atong buhi nga Dios, magwagtang ni sa atong mga kabalaka, magwagtang ni sa atong mga kahadlok, higala giigsuon. Mo na kanindot kaayo nga makapuyok tada sa presensya sa atong buhi nga Dios. Mo na kanindot kaayo nga isa ka sa napili sa atong buhi nga Dios nga iyahang gibutang diha sa iyang presensya aron makasinati sa mga maayong butang. Ang ikatulo, katagbawan. Isa ni sa gipangita sa mga tao. Grabing pangandoy sa mga tao ning katagbawan. Daghang kay mga tao, mga kaigsuonan nga wala makontento sa kinabuhi. Nay asawa, mangita og laing asawa, wa makontento. Daghan na kay mga kwarta, manglimbong pagyo. Kay wa makontento sa iyang kwarta. Daghan kay mga tao nga uhaw kaayo aning katagbawan. Mga tanan nga ilang himuon, gusto nilang himuon aron lang matagbaw, pero higalag isuon ang tanan nga imong gipangandoy nga katagbawan wala aning kalibutan, wala aning kinabuhi naa sa presensya sa atong buhi nga Dios. Mano nga gusto sa Ginoo nga makapuyok ka da sa iyang presensya aron makisinati kag katagbawan higalag ison. Katagbawan nga dili ikakumpara. Katagbawan higalag ison nga kontento ka kung unsa ray naa nimo. Mo ni nga katagbawan ang naa sa presensya sa atong buhi nga Dios. Kontento ka sa bisag unsay naa nimo. Kontento ka sa imong kahimtang, kontento ka sa imong kinabuhi, kontento ka sa mga butang nga imong nabatunan, kontento ka sa mga butang nga imong naposisyonan. Ang pinaka gipangandoy nimo ang naa ka sa iyang presensya. Muna nga mahal mo ang kahikalaan o kaigsuunan, no? Nini nga ka buntagon, mga pagdasig karatong tanan. Gipili ka sa Dios aron pasination ka sa mga maayong butang diha sa iyang presensya. Maayong buntag o God bless kanatong tanan.